Hello guys! Welcome to my channel again. Ayan, kung napadaan ka lang po sa channel ko, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at i-hit na rin po ang bell all para palagi po kayong updated sa mga bagong uploads ko. Yay, kadagkag basura nila. Huh? Para sa ka, kay tawagon sa ako kung mga kauban. Ayay, kwarta na. Mahalin na ba yung sa itong paliton? Oh, matik, palito na tumul sa Cebu. Palang pobre. Ayo, kwarta na. Ay, sabay. Ay, Mapar, nagpadong. Bart! Daghana siguro ganing basura. Bart, alin na ni Bart! Ang sudanan diha, daghang kay ko basura gipundok dito. Tara, mao na to to. Kabi daghan lagi basura ato dito pa tay, pundok na ko. Mao ba? Ang ato na to. Tara. Una palatas lain, buang. Maita ginar ang buntag diri wa pagiging. Nakuhang basura, gamayar ay mura magnihit kay basura ron. Pastilan. Lakaw to namin mura na tapok basura dato. Hala, kadaghan na ni jackpot. Woo! Kalami. Daghan mga basura ni, di ko maglisod na di ba? Tinapok na daan. Mako na importing malasa na ko di ay kay naaram di gatapok ang mga basura di ay. Sus, salamat on Lord, wa ko to mo ilusod basura Lord. Imo gitong tigaan og daghang basura Lord. Pagkaswerte. Ako man ang tinapok diha ba? Ako may katapok ka na ganiya. Buguyan na. Pagkaswerte. Unahan kita da. Ato na to. Ato na. Ato na taon. Tara. Kapalit na gitaw ko sa kasakong bugas ani. Woo! Thank you Lord. Hoy! Unsa may problema ninyo? Dugo, ang anong imo man nagikuha nga di man na imuha. Ako ang tinapok. Ngano? Narinig mo pangalan ninyo? Unsa may pangalan nimo? Ako, pangalan ako, Abdul. Nga naman? Diri na to may balaan kung nabigay mong pangalan diri nga Abdul. Ha? Oh, mapali pangalan Abdul lagi. Sa kapuso po ba nimo? Isuga? Saman, matawon na na to. Matawon. Kuptan ako kabay. Ka, muna ang angay mo. Agam nimo. Ngano bitong imong gikuha akong basura? Ano to? Kinsa imong mga amigo pa niya? Sibat na. Oh, muna na. Sibat na. Ating. Ating. Apa tayo? Daon sa magapo. Gikulata ko dulo. Kabok. Oh, upat na ilo, upat. Wasli mga bata sa lola kung gikulata lo. Wa ko sa lalo. Marika lagi na po yan. Na ako'y ihatag nimo. Kini akong ihatag nimo. Mao kani makapahatag nimo panalipod. Ari-ara. Kung ihatag ka nimo ang akong anting-anting. Ano sa mga anting mo? Kining anting-anting nako. Nasukad pagkabata ko ug hantod karon. Mao gani nakahatag na akong kinabuhi nga hantod karon ang imong lolo buhi gihapon. Unsa man na ana panyo alo? Nga panyo man na. Kini nga akong panyo. Mao ni nay anting-anting. Og basa ha. Kay aron maluwas ka. Mao balo? Oh. Makapalos na ko nila lo. Unya karon na po. Ako na nihatag nimo. Daghan kay salamat lo. Dako kay nila kog tabang ni panyo alo. Di para makapalos ko nila lo. Sige. Okay. Kita ka sunaw lo. Boss na ka lo. Balikin ito apo. Unya risbakin sila ha. Daghan kay salamat ing panyo alo lo. Okay na. Okay. Karon Balikin na nito. makabalos lagi ko nila. Makabalos lagi ko nila. May gini maka lulutaw kuan, naya ating-anting. Karon lang mo nako.
Di ba? Di pa to? Pagbiay, pakulatan na sa siguro eh. Ang ngita sakit sa lawas. Akset. Unsay nang ngita sakit sa lawas? Kamo noon, kamo na po'y masakitan sa lawas karon. Ibalik, balik jud ka diri sa. Kailangan jud kag sakit sa lawas, no? Oh, Unog gini ko sa. Unog gini sabi. kulata. Sa. Karon. Ugba sa ha. Kay aron maluwas ka. Mao balo? Oh, Pastilan si Lolo. O di na yung giingon nga anting-anting. Purbida! Kaya lima mo. Mahinayat man sa kaning Lolo. Hello guys, daghang salamat sa pagtan-aw sa mong video. Unta nga nalingaw mo sa mong video. Og sa mga nangutana kung kinsa akong mga kuyog, sila ang Cordova Film Show. Ibutan ako niya sa akong description box. Ayan, i-subscribe nyo ang channel na guys. Guys, ay mo kalimot og search sa YouTube ang among YouTube channel nga Cordova Film Show. Kung ganahan mo good vibes nga mo mga videos, visit lang mo sa among YouTube og don't forget to like, share, comment, and subscribe. Ayan! Woo! Not ha, Cordova Film Show, walay space. Puro lagi siya sumpay. Cordova Film Show, walay space. Og Thank sa you, thank you, TikTok thank sad, you. Cordova Film Show. Shout out, Cinderella, Textown, Cebu, Colon. At shout out, RR Kasipol, Kinit Lumabi, Manang Baling, si Ma'am Roslyn Vlog, Margin Vlog TV, Ivansar Algusar, Janjan Alcuntin, Cristita Calago, Felisa Umandam, Panerio GD, Joy Balunga Vlog, Chinchin Su TV, Girlin TV, Rejobel Channel, Ellen Java, Buloy 2 TV, Junli TV, Sandilot Vlog, Michi Angel Gaming, Tambay Nets, Camp G TV, Gina Narayan, I Love God, si ngana niya, si Lady Jane's Channel, Vicky Verano, Karangbal ni Cider GGB, MGH Vlogs, Yayo Ricky Vlog, at AGA Vlogger. Ayan, kung nagustuhan niyo po kung nakagustuhan niyo po ang video namin, huwag niyo po kalimutan i-like, i-subscribe, and i-share na po, and i-hit na rin po ang bell all para palagi po yung updated sa mga bagong uploads namin. Bye-bye!